Kitang tanan nakasinati man naman ta nga mawad-an tag usa ka butang. Of course, mawad-an ta tungod kay dili po nato kontrolado ang ato ang hunahuna, dili po nato kontrolado ang tanang mga panghitabo bisag unsa pa ka kaandam, no? Bisag unsa pa ka kanang matawag nato ba nga careful sa imong mga gamit. Bisag ako gani, no, ako pag-abot sa akong mga gamit kanang mitikuloso kay ko. Kinahanglan order, arrange, kinahanglan kabulo ko asa gibutang ako ang mga gamit. Manang dili nako siya gustong pahilabtan kay gusto nako nga kung gamiton nako siya naa siya dire. Manang diha sa kong kwarto giset na nako natanan ako ang mga gamit. Manang dili ko gusto nga mahilabtan siya tungod kay na tendency nga mahilabtan siya. Ako una-una to asa didto dayon kung mahilabtan siya mawala siya. Gusto mo gud nako nga ang nana ba nga anytime nga manginahanglan ko nimo naa ka diha. Pero bisag unsaon nimo ka order o ka planado sa tanang mga butang, nagi mga panahon nga makalimot ka, nagi mga panahon nga mawala gyud siya. Unang kung mawad-an na gani kog usa ka butang, makaguol gyud na, no? Di ba? Kung mawad-an tag usa ka butang, makaguol man gyud na. Makaguol tungod kay ang usa ka butang nahimo na magong kaparte sa imong kinabuhi. Dayon ang usa ka butang kanang valuable na siya, importante siya sa imong kinabuhi. Manang makaguol kung mawad-an ka niini. Manang ako mangita gyud ko sa maong butang. Pero kung dili na nagyud nako siya makita, dili po ko ingon na kalisod pod nga mo let go sa usa ka butang. Ako man yun pod nang huna-hunaon, siguro diha ra po kataman. Nga dili na pod himuon ako nga rason nga sa puton ko maguba ako ang mood tungod lang kay nawad-an kog usa ka butang. Ako na lang pong ibutang sa una-una, nawala ka, siguro diha ra po kataman. Pero kung naadyo kay tsansa nga muhimo og effort nga imong pangitaon ng usa ka butang, of course mangita gyud pug ko. Pangitaon gyud po na nako. Manang di ba kung mawad-an tag usa ka butang og ato makaplagan pagbalik, di ba dako kay ng kalipay alang kanato, no? Dako kay ng kalipay alang kanato. Kalipay tungod kay nahibalik siya diha nimo, kalipay tungod kay giisip man gud nimo nga kining butang nga importante. Ingon na pod ang gisgutan karon sa tong ebanghelyo. Ang kalipay sa Ginoo nga makaplagan niya pagbalik ang mga tao nga nangawala. Kitang tanan importante tas Ginoo. Walay ubos og dignidad, walay taas og balyo sa usag-usa kanato. Kitang tanan equal ang ato ang pagkaimportante ngadto sa Ginoo, no? Sa pagmugna pa lang niya nato dinhi sa kalibutan, walay first class, second class, special. Wala, kitang tanan parehas ta. Manang kalipay sa Ginoo nga kalipay gyud sa Ginoo nga makaplagan ta niya pagbalik. Manang diha sa itong ebanghelyo, di ba, adunay duha ka sambingay nga gipanghisgutan. Una nga sambingay, kaning kabahin ni ining usa ka karnero nga nahimulag sa pundok sa iyang mga kauban nga mga karnero. Ang mga magbalantay sa karnero sa una gitugahan sila, siyempre, okay na ning 100 ka mga karnero. Okay, trabaho man po ni. More than that, dili na pwede kay daghan-daghan na. So usually ang usa ka magbalantay sa karnero, gitugyanan ra na siya og kaning 100 ka mga karnero og mao na ang iyang assignment, iyang bantayan, iyang atimanon. Sa kung hinumduman sa klase namo sa scripture, no? Ang among professor si Brother Jimmy Dalumpines, kaning presidente sa Lasal Uzamis, niingon siya, usa sa mga pinakalisod nga trabaho sa panahon nilang Hesus kining magbalantay og karnero. Lisod siya tungod kay magbantay kag
karnero, which is considered to be one of the dumbest animal sa kalibutan, pinakabugo nga hayop sa kalibutan. Dili lali mag-train og bugo makasapot. Dili lali mag-train og bugo tungod kay nag-effort na ka pero kana ba maragdugay kay mo absorb ang imong gitudlo ngadto kanila. Ug usa ni sa mga kalisod sa pagbati sa usa ka magbalantay sa karnero. Nag-train ka, nag-atiman ka sa usa ka pinakabugo nga mga hayop sa kalibutan. Nganong bugo? Tungod kay ang karnero, siyempre sa ilang pagpangaon diha sa sibsibanan, na tendensiya nga baka minggan niyo ba? Uy, tuan na po'y sagbot dadto, adtuon niya. Uy, tuan na po'y sagbot dadto, adtuon niya. Hangtod nga mahimulag siya sa grupo, mahilayo siya, adunay tendensiya nga dili na siya makabalik, bugo manggod. Wala niya gibutang sa una-una niya, asa siya niagi, asa na siya karon. Ug usa na sa mga kalisod sa mga magbalantay sa karnero. Munang ang magbalantay sa karnero, mag-effort yun na siya sa pagpangita. Now, diya sa itong ebanghelyo, gibiyaan niya ang kasiyaman og siyam ka karnero, wala kini nagpasabot nga dili sila importante. Atong hinumduman, ang ilang lokasyon, tuwa sila sa safe na location, sa maayong nga lokasyon. Iyang gipangita ang usa tungod kay importante man butong usa. Munang iyang gipangita dayon sa iyang nakaplagan, dako ang iyang kalipay. Ug mao pud ni karon sa ikaduhang parable, no? Ang usa ka babae nawad-an siya og usa ka dako dayon nagsindi siya og suga sa tibok niyang balay ug iyang gipangita. Ug mao gihapon sa iyang pagkakita, dako gihapon ang iyang gibati nga kalipay. Nagigamit ni Jesus ang maong duha ka sambingay aron tubag aning mga Pariseo nga nanaway niya. Nanaway niya nganong nakig-uban ka, nakigsalo ka sa mga kubrador sa mga buwis nga mga gisalikway na mana sa tong katilingban. Nganong nakigkaon kanila? Dili na unta ka pwede makig-uban nila kay mga makasasala mana, gisalikway na mana sa tong katilingban. Ug mao ning gigamitan sila ni Jesus nining duha ka sambingay. Mas ikalipay sa Ginoo ang pagkaplag sa usa ka butang, usa ka karnero nga nawala, nga naghinulsol, kaysa ninyo nga kasiyaman og siyam nga wala nang ginahanglan sa paghinulsol. Kitang tanan importante tas Ginoo. Ug mas mahimo patang bililhon pohon kana bang makaplagan nato pagbalik ang atong kaugalingon ngadto kaniya pinagi sa paghinulsol. Atong hinamduman dili importante ang unsay atong mga nakab-ot aning kalibutana. Dili importante ang unsay ato ang natigom. Dili importante ang unsay ato ang mga nakab-ot nga mga dungog sa atong kaugalingon ining atubang nato ngadto sa Ginoo. Unsay pangitaon sa Ginoo nga ni kanato a humble and contrite heart. Usa ka mapaubsanon ug mahinulsolon nga kasing-kasing nga moatubang kaniya pohon. Kitang tanan makigatubang man ta niya. Dili nato ikapasigarbo ang kadaghan sa kwarta nga atong natigom. Dili nato pwedeng ikapasigarbo ang unsay nakab-ot nato sa atong mga pangalan, sa atong mga titulo. Ang pangitaon sa Ginoo nga ni kanato ug mao ang makapalipay kaniya ang usa ka mapaubsanon, mahinulsulon nga kasing-kasing nga maatubang kaniya. Namibiya ta sa tanan nato nga mga daotang binuhatan ug mobalik kita ngadto kaniya. Una mga igsoon, sama sa wali ganina ni Bishop, ang last mass na mo ganina sa mo ang Dupim Convention, no, dito sa Kauswagan, Iligan. Ang among mass presider ganina, ang bishop sa Marawi, si Bishop de la Peña, ningon sa iyang wali ganina, allow yourselves to be bound by God.
allow yourselves. Kana bang kana bang moabot sa imong punto nga kana bang kana bang makapanghinuklog ka, makahinulsol na ka, makabati na ka sa mga sala, sa mga dautan nga imong mga binuhatan, na makahuna-huna ba ka nga dili gyud ay maayo kung gihimo. Dautan gyud ito kung gihimo. That is a grace. That is a grace. Kana bang tagamtaman na siya. Tungod kay niana nga mga pagbati, you allow yourselves to be found by God. And make your way na makapangita ka pagbalik ngadto sa Ginoo. Palihog manindong.